mga bay, nami karon sa Farmers Cubao. Ug dara ako mga pinalangga dire. Dagan kay sila. Dara kay sila. Dara. Galing pa akong Batangas. Asa gikan? Batangas pa. Alang layo. Salamat kay sa pagani. Saan ka gikanay? Kaya sa Quezon City ra. Salamat kay sa pagani ha. Layo lagi kayo sa mga orasan abot. Alas 11 ako tong nag-text sa imo. Puya ka rin. Wala, nag-video ka kamay. Nay, asa pa kagikan? Gikan ko dito sa Novalitsis, Talipapa. Ay, salamat kayo. Maganda yan. Silot kayo. Asa pa mong gikan? Cavite? Sa Fairview. From Laguna. Laguna. Sige. Bataan. Bataan pa. Paghay mo sa inyong mga kamag-anak sa kuhan, ibang bansa. Tinanay yan. Parehas mo sa Fairview. Payatas. Salamat, bibi. May taga Hong Kong, may taga Hong Kong na magpa-vlog sa imo. Oh, sige, ingna. Sige, dari. Hoy Agnes, make na si Inday o mo si Inday, wapa kaayo. Salamat kayo. Oh, sige. Great dia. Hoy kamo dia Berling nga naa sa abroad. Basig nakakita ka kang Inday. Kumusta na mo diha kamo ni Shirley? Kamo kauban mo diha sa Asa na ba, UAA? Oo, sa UAE. Ah, sa UAA. Hello din nyo dia sa UAA. Oh, Dahil dara. sinekap ka, bako Salamat kayo. kauban. Salamat kayo sa pagkanis ko. Uy, salamat kayo sa ibukan niya nga. Kini may pinakalayo na kung napasita o sa oras na ako. 11, ginoo. Nagkuhan pa na. Napit-hospitals. Saan ka ba galing? Kasama mo sila? Ay, salamat sa pagpunta. Hello ka dyan. Hello. Ngayon lang, may mga tumatawag. Sandali. Asa na makakaroon paingon? Hello, bye. Diri rata. Oh, hello? Hello? Oh. Saan naman na siya? Nandiri sa entrance. Nasa entrance. Oh, farmers. Oh, farmers sa entrance. Nga ni. Sa Milton, nagpabugnaw-bugnaw. Pero kalibrig aircon. Ha? Asa naman? Diri ka, musaka ka sa kuan, sa hagdanan. Nami diri sa entrance, Jod. Great sa Dubai. Oh, sige, greet niya. Si Norm! Di ano me? Oh, sige, alin Nagdeliver mi og aircon. Sige. Oh, dali, Bi. Hello ka, dali, Bi. Oh, dasan, ako yung mga bata. Sa mukha Sige. Selfie pa daw sila. Salamat, ipinsa pa. Bisa ka sila. Uy, sila dyan. Bataan. Ayun, nay, ano? Dito. Hindi ko nga alam tayo yung mga Kanina pa lang tayo. Main kayo? Sige, talaga. Paglalag pa kami, nabili kami. Ah, maasan yung paglaran. Ha? Ikaw, dili ra ka school. Quezon City. Oras mo, Bisaya, tanan? Bisaya. Sige. Bisaya, tanan? Ilongga. Salamat ka, Ilongga, gidi ah. Ilongga, gidi. Ah, Iloilo, gidi siya. Uy, salamat. Alay ba yan? Nag-video ra ko na yun. Video ra. Si Danay Tess, amang active kay nga commenters. Active kay. Again, kini siya mo comment sa mga video. Oh, hala, asa naman to? Nya imong banal ito na eh. Paabot. Kaya mo siya kanikaon man siya. Ay, unsa man eh? Ay yung pa-beauty daw nimo. Kung saan daw pagpadukuan nga. Mupalit ka na eh? Yung anak daw kay Mularga daw Dubai. Pinay mo palit Asa mo kalapit diri kani? Commonwealth? Iatod na lang na ko dito. Magkita lang sa palengke sa Commonwealth. Saman? Saman? Sige, iatod na lang ako dito. Oh, sa Martis may sa muli. Ugma, Martis man kumulit sa lawol. Ugma sa hapon. Nya kay pabayaran naman yan. Nagdala naman ko ni Bayad. Ah, okay, mayo na lang. Kinalibayad. Pila ka set man na? Pila man di yan, set? 750. Okay ra. Pila ka set iya ha? Sara. Ah, usara? Kung magdala ra kag kuwan, basig yan dagdagan kay Pilar. Hoy mga Oh, duha ka set akong dalon ugma. Ala, namaligya pa ko, namaligya. Ano, bayad. Unsa man ni? Nay, ugma na lang siguro ka, nay. Oo, ugma na pagbayad. Ang sukli, ugma na lang. Ay ra. Uy, dako pa kayo ng sukli. Dagay si Porta na yun. Pamugas mo ni, 2 kilo nitong bugas, sukli. Ha? O sige, ugma, Commonwealth.
Ipasulat na ko inyong mga ngalan na, kadjok lang. Ayan mga bay, oy. Ang sa? Hagunoy ba? Hagunoy? Aliso, manuo ko tabang mga langit. Ako kadala. Unsa naman ni? Picture sa kuno kay manguli sila sa kuno. Manguli na mo? Bataan ko na. Uy, wala man ko nagdala. Sa mukha na ko, uy. Bunali, ko bunali. Picture sa nila kuno kay bataan may Sige, picture sa. Unsa bay? Asa naman ka na naman sa farmers? Balanga. Diri sa Milton, diri sa may kuan ba, overpass. Sige. 1, 2, 3, go. Isa pa. Oh, nasa overpass sa entrance. Ay, naka-timer man eh. 1, 2, 3, go. Di pangutana na sa Jollibee, na ay agdanan ni Saka mauna. Waki. Imsa ba ya? Sige. Waki. Cellphone. Waki. Isa pa. Sulo. Sulo tang tulo. Dalawa. Ano sa bataan sa Sudara sila tanan mga bay. Dara tanan so magbabay sa mo diha, babay. Bye-bye. Salamat